Maayo kay natulog og sayo. Okay. Part. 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 Natulog na ka? Part. Part. Natulog na ka? Saan magtulog na ako? Sabaan kayo ka. Ay, gusto mong tulog. Kay mag-istorya-storya sa taba. Istorya ako, mag-duty pa ko nga niya. Man, istorya ka, madyog ko ni mo. Amang ka na Ay, lang na kadali ako sa natulog balay. na ka. Itubag lagi ka. Di ba gipangutana ko ni mo? Basta ni pangutana. Na yun na tubag. Nagitubag ti ka. Asa naman ka ay? Sa Trabaho pa ko masuk nga. man ka, oy. Kung nakita ka istorya, istoryahin mong sarili. Kung ako istoryahan. Ay, istoryahon na ako kong sarili. O gani, gitawag kita, no? Ito na ito istoryahan, te. Unsa man ito istoryahan? Ay, ang sagot mga Ay, istorya lang. tulog akong kamiyungon akong mata mo. Sigaw, tiyong na. Si Pugso na Suko day ka. O gani na natulog ko. Huwag niya pangutan ano ba? Tulog na kapart? Tulog na kapart? Kabalong natulog ang tao yun. Tulog na kapart? Magani mo, gipokot ka kay ati na akong tulog na jud ka. Ingon mo og part pag tulog og sayo part na karon matahon ko nimo. Asa man utok nimo oy? Tulog ka ta? Suko man. Ikaw magmatawag maha kuya Rebel kay ka. Di ako pa matahon og sayo sa buntag. Ikaw mata, oy. Asing Ikaw ko. magluto. Unsa ka itong istoryahan? Unsa man about love? Club si mga mata. Ano naman ka eh? Ano istoryahan na to be? Ikaw, sa estudyante, suko naman ka diha. Ikaw man ko si pa. Bis magdula kong computer. Oo ka dula. Kaya nga matulogod ko mong sayo. Kaya magmata kong sayo. Karon matahod ko nimo kay makipagchika ka. Kasi may istoryahan to. Kung sa to istoryahan na to. Ay na lang, oy. Ha? Ay na lang. Oh, ay na lang. Tulog na. Tulog na ko. Agad. Pagod kayo. Suko man ka. Ay na lang, oy. Tulog na diya. Tulog na.